Budbud ang tawag ani mga kabukid, kay ginama na gikan sa pilit. Ang kaliinan sa suman, ang suman ginama gikan sa balanghoy para dili ta medyo malibog gamay, pero ang sagol ning budbud tuno nga gilatik, butangan ni asukar ang tuno nya ibutang nimo tong pilit nga luto na. Pagkahuman na to, baluton po ni siya para sa ingon na nga maluto gyud sa maayo. Nya pagkahuman balot na mga kabukid, talian gyapon na sa tunga pikas ug pikas para sa ingon na paglungang dili ni siya mabungkag. Kini mga kaubanan, kugihan kayo sila mugamaan ning budbud. Dagang salamat mga kabukid sa pagsudong nining video ha. Unta nyo kini mo yunan, pinagas sa pag-share o pag-like.